Ugo na nga to ang kuan kamao no si Manny Pacquiao kay round 7 na raman to kung naabtan ka ganiha. So grabe na kayong away. Muna karon may igsuon atong gipaabot pod si Mitchell Bendilio kay doon na may debate karon no nga mao'y naka-schedule nga bahin atong larawan no sa mga Katoliko ang affirmative niini mao si Silbert Dunduyano no sa Catholic Faith Defender. Muna nga to sang gipabot karon no mga orasaha mga pipila ka minuto. Then inyo gyapon ni madungog mga igsuon ang atong programa nga sangka sa katarungan sa inyo mga radyo no sa 981 AM band, 94.1 sa FM band. O doon na po ni sa live streaming www.rmndipolog.weebly.com no. Then pili po na ninyo makita diha sa YouTube sa RMNDXDR Dipolog. Mo na nga kaning programa ha. Welcome gyud ang tanan niini no, mga pastor sa mga grupo nato nga mga Katoliko man nga mga depender o mga dili Katoliko no nga mga pastor nga mopaambit no. Welcome kini nga atong programa. Mo na nga bisan pa magkarong mga orasaha panahon sa tig-away no. Bahin ni Manny Pacquiao nagpadayon gyapon ni. O atong sangalan gihapon ni Sir Edgar Dagumo ang atong station manager sa RMNDXDR Dipolog. Dayon sa atong technical side nga si Sir Engineer Tax no Ilomba, Expedito Ilomba kay ato ang si Kuan pod Kuya Dani no, Engineer Dani Luod wala pa man naka duty no. Muna kay doon na to operation po niya. Datong ihatag na ni Brother Silbert Dunduyano alang sa iya mga pagpahibalo o timbaya no kung doon na siya ipahibalo. Salamat kayo Brad Nicolay. Mayong hapon no, mga tinahod na mong tigpaminaw sa sangka sa katarungan. Mayong hapon sa atong amahan dinhi sa DXDR ang atong station manager kasamang Edgar Dagumo uban na sa iyang mga ginsakpan nga ato usab nga mga kasama atong mga amigo o amiga sila ni Elaine Rogie Monera o Mardy. O sa technical side, si kasamang Dani o kasamang Tax, no? Nga ni Aron diri, no? Ato diyang panghinaot, no? Nga ang operation ni kasamang Dani, successful rato siya, dayon mukusog, no? Ang alim sa samad sa iyang operation, no? Wala si off duty si kasamang Dani karon kay bago pa siya gioperahan, so atong iampo si kasamang Dani nga dili ra siya maulian mabalik ang iyang saktong kusog para makauba na usab nato dinhi sa RMN Dipolog no sa technical side no sa tanan sa fans club no ako nilang puning pahimos la ni Kulay sa no kay wala pa man pud si paabot pa ta no. wala pa man pud si Brad Mitchell ato pa maghihulat. So atong pangatahuran pud gihapon no sa atong although nangatahuran ako nila sa akong programa ganina Brad Nicolay sa Sila buntag. kuan. Oo, ganina sa ato bang mga fans club. Ang gipanguluhan ni Nanay Corazon Balansag no. Mayong hapon nay ug sa tanan di nako mahinganlan kay di po ko ka-memorize. Then katupong listener po dahil nato sa Liloy nga nalimot ko sa ngalan mayong hapon kung nagpaminaw ka karon. Katupod si Brad Ruben diya sa kining bara. Mayong hapon kanimo. O sa tanan murag sa Rizal na po to si Marlon Paalis po di ko si murag nalimot ko sa apelyido. Daghan kay tag mga listener Brad Nicolay. Layo kay na kuan na gyud no na lapnag na no. Kay layo-layo naman jud kay tag-abot tag Sibutad, Siayan, diri ay Dumaguete. Palawan gani abot ta. Layo-layo na gina no Palawan. So mao na dayon unsa pa? Say na ko nalimtan. Ang atong guard po ay diri si Egsuon kisaro si Rinaldo. Uban ni murag off duty si Kuan Rodrigo. Mayong hapon kaninyo ug akong amigo dito silingan diri sa istasyon si
Brother Gion Ilumbaring, no? O tanan, no? Nga murag wa naman kalimot naman siguro ko. Okay. Okay. Uy, naabot si Tatay ngalan na nini. Tatay Juan, sini ang Ingkol, no? Brad Francisco Brad Francisco Incol, no? sa Kingdom of God. Tay, dali kay taas na ning among kuan diri pang timbaya kay nagpaabot pa pud ni Brad Mitchell, no, sa Seventh-day Adventist nga mo negative side sa atong ipabarog nga tema, no. Ako na lang po ning basahon ning proposition, Brother Nicolay, no. Ang among proposition ron nga pagalantuguyan, no, debate proposition mahitungod sa mga larawan og ribulto. Ang proposition yun debate proposition pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia, no. Atong usbon debate proposition pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Ato na ning gipirmahan diri affirmative side ako, no, si Silbert Dondoyano, Roman Catholic, ni pirma na ta diri dayon nagpaabot pa pud ta nga mo pirma si brother o evangelist Mitchell Bindilio atong amigo sa Seventh-day Adventist side. So ali diri Brad tay diri. Okay, atong patimbayaon si Patimbayaw na to tatay, si tatay, no? Alang sa atong mga suki nga tigpaminaw. Tay kay samtang kapaabot ta ni Brother Mitchell. Okay. Kitay, timbaya na, no? Ay sa dili pa kay murag hangak si tatay atong Papahawayan. ipahibalupod kadto lang Papawayan sa pahawayan sa nato kay murag hangak si tatay. Okay. Now, atong ipahibalupod nga ang grupo gyud sa Catholic Faith Defenders naa na pud tay tulumanon, no? Sa programa, no? Kay niadto nawala man to sa diha ang tulumanon gyud sa grupo kay kaning ako Nicolay dili man isa sa grupo, murag private ni siya. Private. Kining ako nga program although si IFD pud ko. Nya lahi po ng programa gyud sa grupo. Niadto naa na toy programa gyud sa CFD, no, sa grupo. Unya nawala man to. Kuan pa mga since 1979 pa gid to. Yes, Bago dayon lang na wala. nabalik, Salamat ta, no, sa atong kuan po simbahan, no. Kaparian ato Mga simbahan, kaparian no? nga isuporta gyud sila sa maong kuan. Maong unsa ni kining atong programa ron sa CFD nga magsugod og alas 8 gabi, Brad Nicolay. Karong gabi na gyud ang karong opening na to. gabi, alas 8 taman alas 9. So human sa programa nila ni Brother Mitchell, no, sa Seventh-day Adventist, human nila naanay programa po dayon ang CFD group, no, grupo sa CFD, no. Alas 8 taman alas 10. Alas 9. Okay. Sila pa may na kay matubag ninyo ng kuan po sa isday, no. Okay, ato lang pong kuan murag matagaan jud nato og kanang edukasyon jud tanan. Ngano man kay makapaminaw sila sa Seventh-day Adventist, kapaminaw pod sila sa Katoliko kay murag sa programa pod sa Adventist Brad Nicolay murag kasagaran murag diri gyud target pod sa Katoliko, no. O dayon mao na nga mas may pong naapoy mutingog sa Katoliko sa programa para makahatag na og kuan higayon nga ang mga pagtulunan sa atong simbahan, no, nga dunay mga kalibog ma-explicar na no, unya silbi nga unya Brother Silbert dunay opening pa unya, no. Yes, kauban ni Father Ramil Corong ato ang spiritual director sa CFD ug sa Bible Apostolate, no, nining Diocese of Dipolog. Kauban ni Attorney Miguel Abbas, no, nga mao gyud nagtalagyon ning CFD sa Dipolog ug si Brother Boy Gador ug mga kauban. Yes, no, unya maghatag og opening. Kay opening pa man ang kuan unya, no, ang salbo. Yes, opening salbo pa man. Okay, tatay atong Okay, ato na ihatag ni tatay ato ang suon sa Kingdom of God si Brother Francisco Ingkol alang siyang timbaya. Manambaya ko sa tanan nga mga Kingdom of God, labi na gyud sa niya sa radyo station, mga manager sa DXDR ug ingon man sa iyang mga kauban tanan. Daghang salamat ninyong tanan. Okay, no, kay gamay ra man ang panahon sa timbaya.
Din karong mga orasahan no nagapaabot gyapon ta sa tugsuo nga si Brother Mitchell. O basin kay mahuman pa man punta og mga alas 2 no. Then ipahibalo lang pod Brother Veritas no imong programa. No, wala nagpaabot ta kay ano mapahibalo pod imong programa sa ano. Okay, sa radio. okay, salamat Brad Nicolay. Alang niya itong wala kahibalo sa atong programa no, matag alas 6 yus buntag matag Domingo. Okay. Ang uban tulog pa na Brad Nicolay. Okay. Mamagaling nga akong ipahibalo na po. nabilar sa lalo na sangri no. Anong sa Oo. kuan? Pero mo nang tuluro ta karon Brad Nicolay kay siguro ko nga tuwas boxing gyud. No? Ako mangaling nga wa na lang yung kumututo kay mututo ko nga di gyud ko ka tuman sa atong sabot. Okay. Wa pa na humot na human na ba? Saan na naman ha? Naman Okay. na? Naman na ba? Okay. Ang si Pacquiao napildi. Okay, gikasubo nato di ay no nga ang atong pambansang kamao si Manny Pacquiao na wala niya maangko no ang kadaugan karon sa boxing no. Ilang nana man gyud ang boxing pero dako na kayo og nahatag nga dungog si Manny Pacquiao no sa atong kanang nasud nga Pilipinas. Inana man gyud ang boxing dili man gyud na magsige nga kuan gyud ka na man gyud panahon nga mapildi po ka. So gikasubo nato nga ang atong pambansang kamao si Manny Pacquiao wala niya maangkon ang kadaugan sa boxing nga iyang giatubang karon dito sa nasod sa Australia no. Sa Australia. Matay nindot kitong kuan open ground gyud Brad Nicolay. Ana mo open ground dakanas tawo eh. Diyon. Pero sa naghanag. Oo, nakita po ka tay. Okay. Tanawan po mga tatay. Kay bisan si Pacquiao nagkuan man siya og pila ka plano para gikas Pilipinas may palo. Oo. Pastilan. Nananaw gyud. Ninduta kay sa away kay ang iyang kundra usually kasagaran si Manny Pacquiao man gani magsugod ba mag-abanti. Karon kay ako nakita mga ura wa nang ko kita sa tanan pero magsigig abanti si Jeff Horn no sa usa ka Australian. Patanon pa manggupod si Jeff Horn no. Oo. Gabi kay manumbag ana. Murag wala pa mo pildi siguro si Dili Jeff Horn. tanon pagyud pod kontra ni Pacquiao nga anto na kay tan-aw sa Pacquiao. Oh lagi oh. Challenger si Jeff Horn no. Mm. Nya na ni success gyud siya. So mabitaw ganina gatan-aw ko ana ko sung ko galion kung mukadaog ka ani Jeff Horn. Sikat na gyud ka. Sikat yun na siya ron. Sikat Oo. kay ang kontra Okay. di mabasta-basta gupod. Sa ako hunahunan ingo galisod si Pacquiao iti punaw. Lisod kay kadugok man. Makatigulang na. Kadugok brog na Kontra headbutt. itong patanon niya kontra. Lagi. O din pagtanaw nako kadugo siya murag headbutt ba to wala ko ka kuan din. Hinuon ka dugo pod iyang kontra po si Jeff Horn murag ang dulunggan murag napula man to din. Wa lagi ko kita sa tibok mo tamrog mo review ra ko sa YouTube bangitaon ako ng record kay wa gyud ko katanaw gyud tibok panaghablan kay og Ay, wa ko ka. basig ka to si Brother Mitchell po siguro nagtanaw po siguro to. Lagi. So nang ato lang po kuan og bali ato na lang po dining kuan siguro Brother Nicolay og di siya kaabot ron. Di sa kaabot, di Oo. ato lang pong i-open I- sa mga pangutana no sa atong Oo. mga listener na itong mga i-open na lang siguro ang pangutana. kuan gyud no. Wala okay siya nga ka-text nimo Brother Nicolay? wala pa siya ka reply no as of now. Ah, Napaabot sige. ta sa iya ang reply. So unsa may atong buhaton ani ron ato by the way, si Jeff Horn no nga Australian nakoy pangutana Brother Nicolay kay Naabot na si Brother Mitchell no, naabot na. Oh, si Jeff Horn day Brad Nicolay kuana Oo. kuana Horn makaingon ko kigunsa ka na ni Trent Horn kaysa Catholic Answers Nicolay na atay kauban sa panalipod Apologist, sa pag-apologist, Catholic Faith Defender or Catholic Faith Apologist si nga. Trent Horn no. Trent Horn, tanaw maginig boxing ba? Morning na late. Naabot na si Brad Mitchell no atong amigo nga evangelist sa Seventh-day Adventist. O to na nakaana lagi ko Brad Mitch kay Pusta ba gani o daog ra ba si Jeff Horn niya naara ba mi kauban nga apology sa Amerika nga Horn apelyido Australian pod ingon karon kigunsa kaning Jeff Horn. No, mura sikat na gyud si kuan si Jeff Horn kay napildi niya atong pambansang kamao ana man gyud na no mo na atong subo na lang ha mo monitor. Diri, na ata diri, no. napoy Nagitay TV po sa sa DXDR no. Pero ako Nagitay sa balay TV ko diri. ni tanaw din wala lagi kay kuan man ko kasabot man tang duha man wa gyud ko mura mo tan-aw na lang gyud ko sa YouTube ani review. Sayo mo po si. Mao lagi. Ako na eh. Oo. Ito pa. Sige. So man Okay, di itong kuan hatang na nato ni Pwede Brother na to, Mitchell no ang iya ang pagkuan
Mayong hapon Patimbaya ka jud no. Okay, may hapon Patimbaya ka siya. natong tanan mga igsoon o higalas kanginan. Bisan tuod sa gaming panahon nga medyo na dilatarta pero dili kini mo'y makauktaba sa atong gikasabutan nga friendly debate. Kauban ni Brother Britas din sa Brother Selbert Donduyano atong higalang CFD. Okay? Salamat kayo sa tanan nga pwedeng paminaw sa Seventh-day Adventist. Okay, dito nang sugdan na no atong ihatag ni Brother Salbert Donduyano ang 10 minutes nga pagpahayag isip affirmative side sa maong discussion na to o debate karong hapuna. Okay? Ikaw ra po yung timekeeper ba, Nicolay? Murag Okay. ako ra ni no, kaya na ni. Kaya na niyo. Okay, so i-start na no. Okay, may ngapon sa tanan again. Now, dito ko kay 10 minutos ra ba? Now, kining issue may tungod sa mga larawan og ribulto. By the way no, ang proposition nga akong ipabarog karon pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Now, kining larawan og ribulto diri sa Biblia atong timan-an nga adunay pagdili, aduna po'y pagtugot. Mo ni atong timan-an no. Mga teksto sa Biblia nga mabasa nato nga gadili og larawan og ribulto kanang sa Exodo 20. For example, Exodo 20, 4 hangtod 5, Salmo 115, kanang mga giisgutan diha nga mga Diyos nga naa kunoy dalunggan pero di kadungog, na ay ilong dili kasimhot, o mo na mga Diyos nga mga ribulto gidili na dayon. Sa Roma 1:20 hangtod 23, kanang mga ribulto nga giilis kunuhay sa Dios, bawal na mga Diyos. Pero dili tanang larawan og ribulto diri sa Biblia Diyos, no? Kay ang Dios mismo gapahimog ribulto, no? Sama pananglit sa Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22, si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og duha ka larawan o ribulto sa kirubin, unsa man ang kirubin, anghel, no? Ang Dios mo gasugo gyud niya, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. So mo na nga dili daotan ang paghimog ribulto. Unya dili daotan kung di lang ipakadiyos. Kay actually kanang pagdili kung sayop ang tumong. Kay kini gong isyu mahitungod sa larawan og ribulto, parehas man ni aning kwarta. Dili man absoluto nga gidili ang kwarta kung gamito nimo sa sayop, no? Pananglit ipamalit nimo og boto, mao man ay sayop nga paggamit sa kwarta. Og imong isuborno, mao nay sayop nga paggamit sa kwarta. Pero dili bot sabton nga kumo dunay sayop nga paggamit sa kwarta, walay insakto nga paggamit sa kwarta. Naa. Kung imo diay ipalit og pagkaon, imong itabang sa nagkalisod, mayo man ang kwarta. So ingon ana pod ang mahitungod sa ribulto, dili daotan ang ribulto kung sakto ang pagkagamit. Pero kung sayop ang paggamit sa ribulto, bawal gina. Nya dili lang kay ribulto gani, no? Kung atong sample lang pud ni kay bisan pagalig buhi nga tawo, himuon nimo ng Dios nya dili tinuod Dios, Diyos may labas ana. So dili lang ni kay nag-focus lang sa ribulto gani kung but nahunaon kay gani kanang sala. Kolosas 3:5 ba to? Nakalimot ko, di ko sigurado, basta kay si Pablo nakahisgot nga bisan manggali ng naulipon ka sa sala, gitawag manggali nag pag-ulipon sa Dios, no? Kanang dili na ka mo simba din, focus lang ka sa mga kahilayan. Mura ra man gyapon gagasimbag Dios ana, no? Ganang pagbuhat og sala. So mao na nga kanang ang number 1 nimo dili ang Dios sa langit kundi ang mga butang na kahilayan ba o unsa diha nga klase, pwede po na mahimong Dios nimo. Bisan gani kanang politiko, kung diha nakasiging mo sandig sa politiko, di nagay ka mo simba. Kay ang maong politiko mo gatabang nimo tanan-tanan mo nang ang imong Dios kana na imong politiko. So mahimo na po ng Dios ng politiko nimo. Pero balik ta sa larawan og ribulto, example lang na, no? Ingon ana pod ang larawan og ribulto kung ipaka Dios dauta na, no? Ang konkreto gyud nga example ana sa Números 21:4 hangtod sa 9. Sa Números 21:4 hangtod 9, si Moses gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Ribulto gyud, no? Ribulto sa bitin mo'y gisugo sa Dios ngadto ni Moses. Nya timan nga ang Dios may gapahimo. So dili daw ta ng paghimo.
Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, gihinganlan na og ngalan sa usa ka Dios na suko ang Dios mo nang gipaguba, nasa 2 Hari 18:4. Di ba? So, makita nato nga doon na gyud gibasihan ang pagtulon-an sa Katoliko unsa nang pagdili sa rebulto. Dili daotan ang rebulto, dili sayop ang rebulto, dili bawal ang rebulto kay ang Dios gapahimo man ganing ang sayop kung ipaka-Dios. Example, konkreto gyud nga example, Números 21:4-9, ang Dios gapahimog rebulto pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao suko ang Dios gipaguba. Nasa 2 Hari 18:4. Unya, ang tema nga akong gipabarog, pamatud-an nga ang mga larawan og rebultos Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia. Sa ato pa, kung ang mga rebulto sa Katoliko gipaka Dios, murag dili ko musukol og debate gyud ni Brad Mitchell, no? Kay sigurado jud kong pildi ana, no? Kay mao na kay ako nagtuon man kog Biblia. Unya wala man kog koy nabasang pagtulon-an sa Katoliko nga ipaka-Dios ng rebulto. Ang akong nabasa sa Katoliko mahitungod sa mga rebulto nga kung dunay pagluhod at tubangan sa rebulto sa mga santos, veneration man buot pasabot ana gihinganlan na sa Grego og dulia. Nang pagtahod kay dili man tanang pagluhod pagpaka-Dios na may pagtahod lang. Ang usa sa example ana sa 2 Hari 1:13 si Elijah giludhan. Siya sa buhat 16:29-30 example niya. Buhat 16:29-30 si Pablo ug Silas giyukbuan. Isip pagtahod dili pagpaka-Dios kay bawal lagi nga himuon nimo ng Dios nya dili tinuod Dios. So, nya kana pong paghalok namo sa mga rebulto, dili po na sabton dayong gipaka-Dios kay dili tanang paghalok pagpaka-Dios. Mohalok day kas picture sa imong hinigugma, sa imong kapikas nga expression nimo sa paghigugma labi nag wala diha tuwa ba sa laing dapit niya ang himuon na lang nimong simbolo niya ang picture na lang o di ba ka na bakay gi-carve nga image baka kinulit baka nga iyang larawan o rebulto imong hagkan pagpakita sa imong pagbati nga nagmahal ka dili na siya dautan gawas kung nagtuo ka nga kanang imong gihalukan Dios nya dili tinuod Dios unya bawal na no kay kung wingon ka nga basta luhod bawal dayon pagpaka-Dios dayon nara ba koy makita gyud nakitaan nga usa ka bata nga galuhod-luhod sa iyang ginikanan kay andun na siya nahimo ba nga dili maayo dayon hadlok siyang bunalan siyang ginikanan then ang iyang gihimo luhod-luhod siya siyang ginikanan pagpakita sa iyang pagpaubos nga naglaom siya nga aron di siya bunalan sa iyang nanay ug tatay nagluhod-luhod siya nangayog pasaylo tungod ba kay nagluhod ang bata siyang ginikanan naguna-huna na ang bata nga Dios iyang ginikanan dili. So mo na yung mga example sa mga explanation nga Katoliko nga kung makakita mo nga ang mga Katoliko galuhod-luhod gahalok-halok sa rebulto pangutan-on sa nila ninyo kung unsa ang but pasabot sa Katoliko ana. Dili dayon nato hukman ang Katoliko sa nakita lang. Kay daghang nang sayop anang hukman pinagis makita lang, no? Kita tong katong bana sa iyang asawa nga dunay ka istorya sa eskina nga lalaki iya dayong gihukman niyang asawang huy nangabit nya kuan ra dito kauban ra dito sa classmate ra ito katong nag-eskwela pa sila nga nagkahimamat nagkaistorya dasdalan nasipyat ang banag hukom ingog nangabit nga nag-istorya ra gani anang sayop nga pangabubho ba sayop nga pangabubho pero kanang pangabubho pod nga insakto kanang sa Dios dili po na negative nga pangabubho kay mo bitawng giingon diha nga dili ta magbaton og rebulto kung ipaka-Dios kay usa ra man gyud Dios. Kung ang Dios kung mo simba ta og laing Dios, maghimo tag rebulto rin atong ipaka-Dios, natural mga bubho gyud ang Dios sakto iyang pangabubho kay dili man gud pud tinuod Dios ng rebulto. So mao na. So kanang Salmo 115 nga dunay mata di kakita dunay dalunggan di kadungog ang gipasabot ana katong mga rebulto na nga gipaka Dios. Mao na kana pong sa Roma 1:20-23 ang gipasabot dihang mga rebulto idols o Dios kay giilisan gud ang Dios nya. Kanang mga rebultos Katoliko dili man na Dios kay dili man na ilis sa Dios. Lahi man ang simbolo, lahi po nang gisimboluhan. Hinanaw.
So, sa Salmo 74:1 hangtod 9, ang katawhan sa Dios naagi mga dibulto. Naagi mga dibulto. Gani sa history, ako nang na basa gyud sa history, nga bisan sa history gani no, nga dili gyud ka kaingon nga walay ribulto no. Ako lang ning basahon na pay time Brad Nicolay. Okay, doon na pa yung mga 50 seconds. Di lang siguro na ko basahon sa kung sa sunod na lang. So mao na no nga ang gidili nga mga ribulto, ang mga ribulto nga gipakadyo sama ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, pero wala tay mabasa sa Biblia nga ang ribulto sa mga santos sama sa mga ribultos Katoliko Diyos na siya. So kay dili man na Diyos, so wala na masupak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia sa mga gipangdili. Dili ra ko taman, daghang salamat og maayong hapon again. Okay, salamat kayo sa tugsoon, Brother Selbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender alang sa iyang affirmative side. Dayon doon ay pangutana nga mga pila ka minuto mo ni Brad Mitch. 5 minutes. 5 minutes na no kay wala naman ta. Okay, kung ihatag ni Brother Mitchell Bindilio atong igsoon sa SDA alang sa iyang pangutana. Okay. Ang matod pa sa imong tema, Brother Veritas, nga ang dibulto og mga larawan sa Iglesia Katolika dili gayod supak sa daang og bag-ong kasabutan sa mana sa Biblia. Ni ako'y libro dinhi nga ang misa sa araw-araw nga sinulat na isinali ni Jose S. Bautista. O niya naa siya imprimator nga usa ka obispo ni siya. O niya ang akong pangutana mao ni. Matag gipistahan sa matag Disyembre 6 mao si San Nicolas ang obispo o kumpisor nga mao kini ang Santa Claus. Pangutana, kini ba siya uyon sa uyon ba sa bag-o ug daang kasabutan sa manas Biblia kay inyo man gihimuan og dibulto? Si San Nicolas, Brother Mitch, no? San Nicolas. San Nicolas. Okay, so na ako'y nabasa ana nga mga basahon nga dunay Nicolas nga legend. Dayon na apoy Nicolas gyud nga dili legend, but dili ko maka objectively answer ana ron kay wala pug ko nakahiling og ayo anang referensya nga imong gigamit. Okay. Oh. Kining Nicolas dire, San Nicolas nga akong gigamit, mao ni ang giingon dinhi nga hindi mamamatay sa mga bata ang kaniyang pangalan Santa Claus. O niya si San Nicolas nga obispo. Ang akong pangutana, kini ba siya kay gipistahan man ni kaniadto og December 6? Ang pangutana ni uyon is daan og bagong tugon o sa balas Biblia or dili? No, ang akong tubag dili ko makaingon objective kay speculation lang, but I'm trying no to answer speculatively. Mingon ko nga kung wala lang ipakadiyos na wala yun na masupak sa Biblia. Okay, sunod pangutana. Kay wa man nasupak sa Biblia ngano mang gisulat ni Sok Fernandez nga gitaktak ni isip usas mga gideklarar nga santo sa Iglesia Katolika. Wa man ni nasupak nganong gitaktak ni? Okay. Sa akong nahibawan na Brad Mitch nga naamanggoy gipang taktak nga mga listahan sa list of saints because wala siya formal canonization. Why basta kana galing gi river o manang gi pasidunggan nga walay official canonization gipang taktak tungod kay wala mo gana moagig proseso, gipang tugtan lang to sa ilang panahon pero naay bag-ong role ang simbahan nga atong siguraduon yun ang atong mga canonized saints nga parang dili ta makaduda nga kanang santo sa tinuod ba yun na munang taktakon nato ning uban nga walay formal canonization. Sunod pangutana. Unsa may rason nga gitaktak kay mini nga mga mini nga gideklarang santos, giilang nga santos or gitaktak kay dili mini? Sa akong giingon kanina Brad Mitchell, tungod kay walay formal canonization. Di sa kumingog bini bana, walay formal canonization. Kung mabasa nako nga sinulat ni Sok Fernandez nga ang pagtaktak niya tungod kay dili tinuod ang iyang kaasuyan sa iyang kaagi. Now, siguro, kato siguro ng legend nga istorya, no?
basin usap po na no mo bitaw ningon ko nga akong tubag nimo Brad Mates dili objective subjective lang kay wala man gud ko kahiling og ayo anang reference nga imong gitumbok. Sunod pa So basta kay naagyoy Nicolas nga legend so may katarungan sigurong taktakon. so, kay gitakta kay dili klaro. Kay dili matuod nga dili angay ilhon nga Santos kay dili matuod. Posible. Okay, salamat. Kung mauuyon ka na kay ang nagdeklarar aning santo ni adtong unang panahon unya gipistahan pag og December 6 Iglesia Katolika uyon ka nga dili ni uyon sa Biblia kining gideklara kining pangilang nga santo si Santa Claus uyon ka. Okay, ato sang klarohon ng deklarasyon. Na may deklarasyon nga declare lang sa mga tao ni adto pero wala gyud formal canonization. So sa ako nang giingon nimo basta dili wala gali formal canonization, declare lang sa diocese ba or pipila ka simbahan ni adto gitugtan lang pero walay formal canonization. So subject to change na kay wala pa may formal canonization. So nakita man sa simbahan siguro, speculation lang ni na Okay. kaduha-duhaan to legend lang gitaktak. Okay, wa naman tayo igong oras, no? Diha to na ihatag sa atong igsuon nga alang sa negative side sa iyang opening statement at igsuon sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist, Brother Mitchell Bindilio. Okay, that's okay. No. Okay, no, doon na gahigil. Okay. Okay, no, daghang kayong salamat Brother Nicolay. Although daghan tag mga pangutanan sa iyang pahayag kay unang-una dili matasupak nga sa iyang gipanggamit pero atong nakita ang iyang gipanggamit nga mga bersikulo wala nato na nakita sa dibulto karos Katoliko. Para ba og gikuara ni Brother Veritas nga gigamit ang linilok nga gisugo sa Dios kang Moises nga paggamit og linilok nga larawan dayong connect sa larawan sa gipanghimo sa Iglesia Katolika. Nganong atong ipangutan na mga kaigsuonan kay ang tema man gud nagingon pamatud-an nga ang mga larawan og rebulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Unya kay ni amang gyud gitawag og Santa Claus. Unya ona gani din mahimo ni siyang katawanan kay supposed to be Nicolas man laki ni. Pero gitawag og Santa, walang duda bata. Unya atong basahon sa ang misa araw-araw, ako nang gibasa ganiha, ang misa sa araw-araw nga sinali ni Jose Bautista nagkanayon, sa Nicolas ang dakila, ito ang tawag sa kanya. Aton pa din sapagkat naging dakila siya sa pagkamahahapagin, sa mapagbigay, sa pagtulong sa tanang pangangailangan ng kapwa. Ngunit itinatago ang kamay na nagbibigay. Hindi mamamatay sa mga bata ang kanyang pangalan, Santa Claus. Klaro, walay lalis nga kini nga si San Nicolas Obispo at Kumpisor nga gipistahan kani adto og December 6 mao ni siya si Santa Claus unya og atong ayohon pagtuon makaduda ta nganong santa ni nga laki man kamo na lay mo hatag na ana og konklusyon unya ato ning gipangutana tungod kay usanis mga dibulto kani adto kay di man na pwede himuong santo walay dibulto ano dili na pwede dili mahitabo nga ideklarar nga santo na o santang walay dibulto abusa mao nang pagka Disyembre 25 na doy magsuroy-suroy nga Santa Claus manghatag og mga pinaskuhan sa kahandbog sa Catholic Faith ni Brother Sok Fernandez page 34 nagingon ang San Nicolas nga gisgyutan dili ang San Nicolas Tolentino sanglit siya kanonisado gayud kundi ang San Nicolas nga Santa Claus kon Santa Claus sa Pasko nga gituohan nga usa ka leyenda ang iyang kaaginhon anib og uban pang susama kaniya muning usas mga gipang taktak unyang miyong ganit ang legend igsoon unsa may kahulugan a story from the past that is believed by many people but cannot be proved to be true. Unsa dining legend ang kasaysayan ang sugilanon nga gikan sa kanhing panahon
nga gikituohas daghang mga tao apan na pruibahan nga dili di ay matuod. Unya karon kay sila manggoy nagdeklarar niini nga kining santuha dili di ay gyud ni tinuod ang kagikan niini nga kasaysayan. Unya mubarog na ning atima nga ang mga dibulto sa Iglesia Katoliko, ang mga larawan, ang mga santo sa ilang santo sa Iglesia Katolika dili uyo nas Biblia. Dili na pwede. Now karon kung imong tan-awon daghan kayong larawan nga questionable sa Iglesia Katolika kani si Lorenzo Ruiz. Ang unang kay duha ra man ka as gideklarang santo ang Pilipino, Pedro Calonzo ra mag si Lorenzo Ruiz. Sa unsang paagi ni siya na himong santo kay nilayas di gikas Pilipinas niya tug Japan. Unsa gilayasan diri sa Pilipinas kay naay krimen nga sumala sa kasaysayan, either siya nagkabuhat sa krimen or nakakita kung kinsa nagbuhat sa krimen. Unya nilayas aron dili siya madakpan, gisakay barko gato mo atog China or Macau, sa Macau, China, gidala di ay dito sa Japan. Ang mga pari mo nitabang niya nga missionary sila. Napangutan ang mga kaigsunan. Ingon na ba ang pagdeklarar nga mahimong ideklara ang taong santo? Bika mo, pagtuon ko mo, sugilanon sa mga usa ni ana ang San Lorenzo Ruiz. Di ba? Si Santa Catalina. Unsa man po'y kaagin ni Santa Catalina igsoon? Niya ni mga ato nga iklaro nga kini Santa Catalina anak og diwatahan. Di ba? Baton pa din sa nobidahan ni Santa Catalina sa pahina 5 ni usa gingon diri mga kaigsuonan. Siya gihimo mo siya sa imong hinigugma nga esposa nga si Santa Catalina nga ang iyang mga ginikanan nga mga diwatahan aron usa gingon aron matuman ang ilang gipatinguha nga sila manganak og managbuhat sa usa ka larawan nga diwata nga labaw sa labing makagagahom sa ngatanan nga gituuhan nila tungod sa ilang pagkabuta. So naman tana. Kinsa Santa Catalina? Anak og diwatahan. Unya diwata nga larawan. Nausaot naman ana. Uyon di ay nas Biblia. Dili di ay nas supak sa Biblia. Mao na mga kaigsunan og mga kagalaan nga dili nato ma-drive out nga mingon ta nga ang linilok nga larawan sa Iglesia Katolika dili supak sa gitudlo sa Biblia. Una, ang mga linilok nga larawan baya sa Biblia wala baya na himo ang naghimo ni ana pag humaghimo gipambaligya na. Dahil gipangpalit, dahil gipabinditahan, di baya. Di ka kabasa sa Biblia oy. Si Moises nga nagbuhat og linilok nga larawan, pag human niya buhat og linilok nga larawan, depende po sa larawan nga gipabuhat sa Dios. Di ba? Unya, wapon si Moises na malit og larawan, sama sa atong mga higalang Katoliko karon. Sama na mabasa sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios na malit og larawan. Linilok nga larawan dahil ilang himong devotion. Dili na mo silbi mga kaigsuonan nga i-drive out nato ato dayong i-connect ang mga larawan sa balaang kasulatan nga gipabuhat sa Dios kang Moises atong i-connect sa relihiyon karong nay mga linilok nga larawan. Although dili man po nato ni katingala kay kuan mo guna siya. Ila man guna nga baruganan. Pero ngani ang ato nga what is Philippine history klaro man kanang ato nga ginasaulog sa pista sa Quiapo kanang larawan nga Black Nazarene asa man nagikan igsoon dili ba nagikan sa Jerusalem o sa mana gikan na sa Mexico atong basahon sa Gregorio Ipsaide Ansonia Ipsaide Philippine History and Government nag-ingon rin page 95 Catholic images. Many Catholic images came from Mexico. These are now found in the famous shrines in the Philippines. For example,
the Black Nazarene in Quiapo. Asa gikan? Quiapo Church, the patronage of the Antipolo, Our Lady of Peace and Good Voyage, and Our Lady of Guadalupe in Pagsanhan, Laguna. Unsa di ay ni asagi ka ni mga larawana? Dili ni gikas Jerusalem oy. Nga diin dito ang iglesia gito ni Kristo sa gikan. Gikas Mexico. Mao nang pirting si Piata. Ngano na si Piat? Si Kristo nga usa ka Hudiyo, ihulagwayan og negro. Tanawa ko nun ninyo ng Black Nazarene, mulutaw bago ang iyang pagka-Hudiyo, di ba negro? Mubitaw ng daghang bisis nga ang atong mga higalang Katoliko, mangutanan nato nga naglibog ko brad. Sa bata pa, Santo Niño, puti. Pagkadako na Black Nazarene, itom. Kung libo gani ka, di ka Katoliko, ako panoon. Mubitaw ng nibiya ako, di ako ni klaro. Di ka mo mo ana. Basa ko nun ninyong Juan 4, gikan sa city. Di ba si Kristo Hudiyo? Dahil pangita mo, pangudak mo Hudiyo nga tao, ikumpara ninyo ang Black Nazarene, magkadimao ba? Noon, mangudak kag negro, makita ko nimo ang hulagoy sa negro ug ang Black Nazarene, maog yun. Di po nato ikatingalang ano ng ingon ana. Kaya asaman, gikan dahil larawan na gikan. Gikas Mexico. Mao na yung resulta igsoon. O sa gingon dire sa page 78. Catholic consider themselves as Christian who believe in Jesus Christ as Lord and Savior, but they are... Okay. Ano na? Sige. Time na ba, no? Okay. Okay, na-opos na ang 10 minutes atong igsoon sa negative. Dayon atong ipahibalo no nga mga karon alas 2 imediata mo alas 2:20 ta mo tapos no kay sunod Domingo na pohon ang baptist nga mo kuan siyang oras. Okay, No? salamat. May na pong nadugay ta. Okay, atong ihatag ni Brother Selbert alang sa iyang cross examination nga 5 minutes no atong i-balanse kaganiha. Daghang salamat Brad Mitch. Okay. Ang atong tema pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Unsang mga larawanas Katoliko nga makaingon ka nga supak sa Biblia? Okay, ang usas larawan sa Katoliko nga akong gisgutan diri kanang Santa Catalina kay anak sa diwatahan. Wa gyud na nauyos sa Biblia kay di gud pwede na. Ikaduha si Lorenzo Ruiz kay bibiya siya din sa Pilipinas kay nahadlok dakpon sa mga katsila kay naalagi krimen nga nahitabo iyang ilayasan dili na trabaho og santo oy og tarong ng tawhana mo atubang sa iyang problema dili kay mo sibat-sibat kay ang Proverbio 28:1 ang tao nga mudagan mo kagiw usa ka taong daotan sumala sa panultiyon plight is a sign of guilt dagan gani ka musibat gani ka something wrong ka diha. Okay, sunod pangutana. Salamat. Imong gisulti, imong gitubag nga sama sa larawan ni Santa Catalina. Pangutana, kini ba si Santa Catalina doon na ba'y official canonization nga gihimo ang simbahan? As may official canonization man na uwa, pero naa na nobinahan. Problema na ninyo, nganong kapagawas mong mga nobinahan, nga wa man di man di official. Amo na problema. Nagpagawas mo di ay og mga nobinahan or mga deboto nga mga nobinahan alang sa usa ka santa nga wada ni klaro. Mo na problema. Ani usaw ta man niya man ako ni. Okay, salamat. Problema na ninyo ngano nang wala ninyo pangkuha, wala ninyo pangsunugan na nga nakapalit naman ang ana. Salamat. Okay. Asa mabasa sa Biblia nga ang ribulto o larawan ni Santa Catalina supak sa daan o bagong kasabutan sa Biblia? Kay mo man ni atong tema. Mao man gani nang wa nasulat diha kay wag yun Usaw Santa Catalina. Usaw na niyo mo ipasulat sa Biblia da. Mao man gani na kay ginamagamaran kay ang paghimo, pagdeklarar nga magbutag mga linilok nga larawan ang Iglesia Katolika 787 AD sa Council of Nicaea. Wala na wala na sa Kristo na. Mao bitaw na hinungdan nga daghan na kayo nanay Lorenzo Ruiz, nanay sangay ni San Pedro nga ni Apostol Pedro nga apostol nga si Pedro Calonsod. Mao na nang hitabo karon. Kay gasigi na lang magpatakag maglarawan o niya
pagamagnubinahan, di gipamaligya diya sa katedral, nausama na nakapalit man ko. O nya inyon lang ko na nang wala na opisyal. Na problema na ninyo nganong namaligya mo di mo din na opisyal. Kay matod pa nimo kay wala man sa Biblia mao nang supak. Buot ba ni may pasabot kay kanang ribulto ni Rizal ya sa atong plaza wa man na sa Biblia supak po na. Supak na kung itudlo na sa Biblia nga ampuan na o simbahon na mo na supak pero wala pa man po ko nakakita og nobinahan ni Rizal. Pada pagdala sa nobinahan ni Rizal diri nga gailas sa Katoliko. Og magama na po mo ana usa na po nato na questionon. Ang problema kay niya na magunin nobinahan nga gihimo ninyong pangdebosyon God. Kay sa una nga akong debosyon si San Agustin man God. Mo nang nako nobinahan ni Agustin. Moadto po ko simbahan sa una, ako pong trapo-trapuhan ang dibulto ni Agustin. Nya mo po di akong pangadyon. Ang problema ninyo kay niya ay daghan kong mga nobinahan diri di man dahil opisyal. Ala pag kolektahan na ninyo di opisyal kay masakpan na ako. Ako man ang ibulgar sa kahina di na opisyal. Okay, nangutan na ra kog official bag dili og na ba kay naseran. Now, asa mabasa sa Biblia nga ang larawan o ribulto ni Santa Catalina supak sa Biblia. Supak lagi kay diwatahan sa Biblia ang pagdiwata iya siyawa sumala sa Deuteronomio 18 10:13 mabasa na litra por litra unya kay anak man siya sa diwatahan gigamaan pag og larawan mao na ni nakadimalas ani mubitaw nang nangutana kaganihan ako nga opisyal ba nigdili karon kay ako namang na pakita nga na ako hinubinahan imo na kong gukuros Biblia naas Biblia nga dili pwede gani mag-apil-apil og diwata. Ang problema kay nagama mo dibulto nga anak og diwatahan. Okay, Okay, last Mitch, na na nga pangutana. dili man gud mahitungod sa diwatahan akong pangutana. Ako sa larawan lang, no? Okay. Ang ato gong tema pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Now, wala ko mangutana mahitungod og diwatahan man nagdili. Sa larawan lang sa, no? Sa larawan lang sa. Kay mo man gyud akong gipirmahan diri nga topic pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Mao nang nangutana ko nimo asa mabasa sa Biblia nga kanang dibulto og naa pa manggali ng mga ribulto ron sa Santa Catalina kay sa balayo mo koy ribulto ni Santa Catalina ug naa pa manggaling na kung naa manggaling na per se lang ba ribulto kay mo man ni atong tema ron asa mabasa sa Biblia nga supak na kanang ribulto ni Santa Catalina. Matubag na ko. Atong gibasa nga anak siyang diwatahan. Sa Biblia, ang pagdiwata usa ka sala gidumtan sa Dios. Di mo do diwata lang gani na sala na. Samot naghimo og larawan. Soko gani ang Ginoo maghimog linilok nga larawan nga ampuan simbahon. Alagaron. Samot na nang ang gihimuan anak pagos diwatahan. Mubitaw nang nangutana ka na ako permero nga opisyal ba nigdili? Kay imong ipalutaw nga dili nimo ni dawaton apan ang problema kay nara man inubidahan God. Mao nang diha na lang kanigo kon ana. Mo nya, mubitaw na nga kining mga larawan ang gisgutan kang Lorenzo Ruiz, kang Santa Catalina, kining Santa Claus nga lalaki. Duda ta ani. Puro suni klaro nga di gyud nimo uyon sa Biblia kanang Black Nazaren. Nagikas Mexico. Di man kang Kristo nga larawan. Kasi Kristo Hudiyo man. Dili gyud na mo ning mga larawan nga wala gyud uyon sa Biblia. O di gyud ni haom sa Biblia. Okay, na tapos na no ang 5 minutes nga paghatag sa cross examination ngadto sa negative side no nga si Brother Mitchell. Okay din atong ipasundag di batal no kay alas 2:20 alas 2:20 man tamo ba. Muhatag lang tayong mga 10 minutes, no? Di ba, Tal? Pwede na, 5. O, 5. 5 lang siguro. 5 lang, no? 5, 10. Okay, napamay cross-examination Sige. summary. Sige. Okay, 5 na lang, no? Nga 5 minutes nga rebuttal atong ihatag ni Brother Selbert Dondoyano sa iya ang gitawag og reconstructive speech. Nga 5 minutes. Okay. O, naapod. Lain po tong summary. Lain po Sige, to. sir. Ako may mo summary last kay ako may Oh. sige, salamat. Okay, now, dirita sa atong rebuttal nga 5 minutes. Okay, now. Ang tema nga akong gipabarog nga gisupak ni Brother Mitchell, pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan. Now, iyang gamit nga argumento katong Santa Catalina. Now,
speculation na nga kung panglantaw aning Santa Catalina kay diris di pulong murag wala ko kita galipog na atay ribulto ni Santa Catalina. Now ipa-legend ni siya nga kung usa ni siya gitaktak, so mao nang giwala, so murag dili kay ko mo dipinsa ana, no. Pero ang tema god pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia na iyang gibutangan og argumento nga diwatahan ako muyon pug ko ana nga dili gyud maayo ng diwata kay pagtulon-an mo sa Katoliko nga kanang bawal gyud ng diwata. Oh now, pero dili na may among tema mahitungod sa unsang klasehas tao to si Santa Catalina. Dili na may among gidebatihan kun dili mahitungod sa mga ribulto sa Katoliko kung supak ba sa Biblia. Now adto ta ni Lorenzo Ruiz. Now, wala ko'y nabasa sa Biblia nga ang ribulto ni San Lorenzo Ruiz supak sa Biblia. Now, katong iyang statement nga ni Kageo, dili man to mo'y gibasihan sa simbahan nga nung gideklara siya nga santo. Kundi katong iyang pagtuo nga kuyog atong mga gipamatay pod. Katong gipamatay man to sila, no? Ang iyang pagkamartir nga wala niya gibaylo ang iyang pagtuong Kristiyano. Mo to'y nakamartir niya. Dili nang katong pagkagyo na among gud putoy hinungdan tong pagkagyo niya, no. Di lang na ako naisgutan kay basig masayop pug ko, no? Di man po na among tema gud. Dili mahitungod man sa ribulto, pamatud-an ko nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Dayon iyang gihisgutan kaganina kadtong namalit og larawan. Dili man amo yung tema, no. Dili man siguro dautan mo palit og larawan. Ang ako lang giingon kaganina basta di lang ipaka-Dios, no. Kay kung mauna og palit dayon dautan, di ba mamalit man tag Biblia, no? Dautan na day na, no? Ingon siya nga di man na mabasa sa Biblia nga mamalit og larawan dili bitaw. Pero dili po mabasa sa Biblia nga supak na, no? Labi na kay ang ribulto god gigama naman na. Talent man na. Alang-alang dili nimo bayaran ng talent. Now, kung nagrepresentar na siya sa kabalaan, di man na mapalit ng balaan nga butang. Now, ang gibayran diha ang butang. Kay mugasto man ta. Niya ang talent pod sa gahimo. Kay liman ka bali nimong talent ani mo dugay kang kat-on anang pagkulit niya di ka bayran. Murag kanang galing trabaho sa kamaniro makasa magdi nimo bayran. Si Tuting naman ni kanang pidikab. Niya di ko mopliti ani, murag di po siguro maayo. Mao na no, so dili mabasa sa Biblia nga supak ko mopalita. Labi na kung dunay rason, no? Mopalita og larawan wa ni question na. Ang ato lang nga dili ang ipaka-Dios. Kay katugong sa gipabarog nako ganina, supak ang Dios gyud basta ipaka-Dios ang butang nga dili tinuod Dios. Nya wala may pagtulunan ang Katoliko nga ipaka-Dios ng ribulto. So kanang mga ribultos Katoliko wala gyud na masupak sa Biblia. Yan ato ta sa Black Nazarene, no? Now, kanagong wa man po'y mabasa sa Biblia kung maito matong larawan kasupak na ta. Now, sa ako magong nahibaw-an asa na nganong naay black nga larawan ni Kristo. Tungod kay naay istorya nga nasunog. Na ato'y part nga nasunog kay nasunog niya mo tong gi-picture po siyang nasunog. Oh, di man po dautan nga atong ihulagoy nga nasunog. Then lain pong kanang theological explanation ana nga paghulagway po na nga si Kristo walay gipihig, ang Dios walay gipihig. Meaning nga ang presence of God dili lang kay sa mga puti. Tapos mga itom. Nga dili ta mo tamay bas mga itom. Usa po na sa theological aspect nga kita dili ta mag-discriminate sa mga itom kay nahitabo man na sa Amerika ni adto nga kanang itom o puti magkaaway na, di ba? No, i-discriminate ng mga itom. Pero ni King kinsa tong sa history broad nga Larry King limot ko kinsa tong murag Martin Luther King ba to di ko kakuan basta kay siya mo'y nakaundang anang kanang pag-discriminate sa mga itom. Oh nga inana nga duna tay larawan ni Kristo nga itom pagpakita nga naa siya tanan. Naa siya mo nang dili ta mo discriminate og bisag unsay bulok di lang kay itom gani, no? O nga mao na unya ang ako gyung nahibaw-an gyud nga nganong dunay gyud itom kay agi lagi atong naay portion wa lang ko kadalag referensya nga nasunog. Mo nang gi-picture pod nga ang larawan niya sunog. Oh, Okay, na tapos na rin, no? Tingog naman nga to ang timer nga dali araw na kining 5 minutes. No? Okay, atong ihatag na sa Tigsoon alang sa pag-cross-examine nga 5 minutes po. Okay.
matod pa nimo Brother Veritas nga ang larawan ni Santa Catalina dili gyud supak sa Biblia. Pangutana, kay dili man masupak sa Biblia, uyon man matod pa nimo nga ang larawan sa Iglesia Katoliko uyon sa daang tugon ug bag-ong tugon. Pangutana, mabasa ba nimo ang larawan ni si Santa Catalina nga pahimo ang larawan sumala sa Biblia? Dili mabasa, pero dili pod mabasa nga supak kung himuan siya larawan. Kay dili man mabasa nga pahimuan siya larawan, kinsay ka sugo nga himuan siya larawan? Now, wala ko kahibalog kinsay gasugo. Ang ako lang dili supak sa paghimo siyang larawan. Sunod pangutana. Kay wa man ka nahibalo nga kinsay nagsugo. Uyon ka ba sa Biblia nga ang nagsugog larawan nga pagpabuhat ni Moises ang Dios? Now, sa ako nang gipresentar sa kaganina nga masupak lang ang larawan nga paghimuon kung ipaka-Dios. Kung ipaka-Dios ang larawan ni Santa Catalina, muuyon kung supak na. Pero wala man bugoy nabasa gud nga gipaka-Dios sa mga Katoliko ng larawan ni Santa Catalina mo nang dili ra siguro na supak. Okay. Matod pa nimo dili ra siguro supak. Kanang pagpulong dili ra siguro supak, uyon ka nga di gyud ka klaro. Kay ako Uyon ka ba nga kanang nga statement dili gyud ka klaro. ana ako kay basin po daig dunay mga tao nga gapaka-Dios anang larawana, labi na kay nag-ingon ka nga naaiga diwata ana basig dunay sayop nga mga Katoliko ba nga nag-idolize anang Santa Catalina nga posible pong masayop sila, pero sa mga Katoliko pod nga wala magtuo nga Dios iyang rebolto, sakto ra pod sila. Sunod pangutana. Kini si Santa Claus nga lalaki man eh. Ngano man ang gitawag ninyong santa? Unsa man bayot ni? Okay. Kining ma-interchange paras bitaw anang termino nga asawa Brad Mitch sa Tagalog, pwede man na itumbok sa lalaki, pwede pod sa babae. Now, usahay kining kanang galing mo yung kag Santo Tomas laki. Usahay ma-interchange na sa mga tao. Pero di lang na problemahon ko na agad nga og kinsa gi pasabot kana na lang uda. Pero oyon ka ba nga ang misis para ra gud sa babaye? Yes sa atong Ayan. termino ron, pero dili sa tanang higayon nga ang usa ka pulong usa ra gyud gitumbog ana Sunod kay pa tiwas sa pa, sakuna tiwas sa ka minute no. Pras anang namon tuy nang utana sa plaza, example lang ni Brad Mitch ha. Namon tuy nang utana nga si Maria Hari o namon gyud no bintahan nga si Maria gitawag og hari no. Ang tubag ana nga sa una god sa labi na tungwa pa maabot ang mga katsila, ang mabahay kag malalaki hari ra tawag ana. Pero pag abot na sa mga katsila, doon na lahi nga mga word nga gipanggamit nga gi-exclusive sa bahay, manaaray na sa bahay. Mo nang giusab naman ang mga nubinahan ron. Ingon ana. So, murag pagsabot lang siguro mo atong kuhaon diha. Oo. Giusab kay naa naman tay termino gyud alang sa mga bahay mo na ray na mo nang ray na ka sa langit. O ingon ana. Pero sa una hari ra gyud na mabayag laki. Okay, proceed. Okay, sunod pangutana. Sa imong panghuna-huna, kung ang usa ka lalaki tawag og santa, okay ra na. O kung sa ilang bokabularyo sa unang kana ra gyud kuan wala na siya Malaysia, pero karon naa na gyud na Malaysia kay pag ingon kag santa ma-repair naman sa bahay god wala nya og ingon kag santo laki ra gyud mo nang murag something murag dili maayo paminahon no kung ang lalaki tawgon nimog santa. Pero kung mobalik puta sa ilang panahon sa una nga usa ra ka termino ang itumbok nila sa lalaki ug babae, walay Malaysia na. Sunod pangutana. Okay. Kinsa man day ang unsa man day ang pinulunganan ning santa? Binisaya, in English, Tinagalog, unsa man ang pinulunganan day? Nami kang sa una, di ka mangilabot ani. Dili ko sigurado kinat sila ba kanang Santo Santa Brad John kinsa may suwito ana murag pero dili man na may akong tema diri. Larawan eh. Mao lagi na. Inyo ning mga dibulto. Ang ato ning gibasa din di ka kalikay ani kay ang atong question diri og pwede ra man dai ng santa ang laki tawag og santa di tawag nag si Vicente Ferrer, Santa Vicente Ferrer, Santa Antonio. Balik ako no. Ang ako pangutan naman okay ra ba nimo nga ang tanang mga santo karon nga mga lalaki tawag nato puro santa? Kay okay ra ba nimo Santa Claus? Kay sa atong panahon karon naa naman tay eksakto gyud nga termino nga santo. Dili na ko mo okay. Pero og ibalik na to sa una nga wala pa ta kahuna-hunaan na nga usara ang terminong gamito nila santa ra walay question na. Pero sa ato ron nga naa na tay kaugalingon nga pulong gyud nga para sa laki santo mo nang dili na maayo nga gamito na to ang santa. Buot ba sabton nga ang tao nga nagdeklarar nagtawag kang santa ni San Nicolas og santa tao to nga wa gyud kalibutan di ay? Now sa ako nalaging nimo giingon nga sabton lang ang buot ipasabot na
Now, kung mao lagi na kung santo, lalaki, santo. Now, sa mga panahon nga usara ka terminong ilang gamiton, wala nang santo, santa ra gyud ilang gamiton both laki babae, na okay ra to. Pero sa karon nga naglain naman gyud ta sa lalaki, parang dunay distinction ba, no? Plus atong akong explanation nimo nga hari nga si Maria gitawag og hari sa una. Pero karon na may kaugalingon jud nga para niya Reyna mo nang lahi na pod. Mo na Brad Mitch. Okay, na kuha na Brad, tapos na ang oras no kay 6 seconds naman. Salamat. Okay, ito ihatag ni Brother Mitchell alang saya ang gitawag og SOR rebuttal. Okay, salamat kayo, Igsoon. Giuna, ang tema ni Brother Veritas, pamatud-an nga ang mga larawan o dibulto sa Iglesia Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Sa ato pa, may gani kang supak, gitugot, naagyod, pinalitan. May, og ang larawan paunta sa Santa Iglesia Katoliko nga kirubin lang, okay na. Pero kanang dili pinalit. Kay mingon lang ka nga, talento mo na, alang-alang di bayaran. Di, nga naman wala lagi ito, ibaligyan ni Mrs. nga siya gahimo. Dili na madawat na pod. Lain na po na nga bulyaso. Kay kung mingon ta nga, basta talento nimo bayaran, si Mrs. una da ang angay magbaligya. Mingon na tatos Mrs. Oy, pamalit mo na niya akong kirubin. Kay kato, justifiable kay ang Diyos ko yung nagsugo niya. Mobita to nangutana ko niya nga, kaysa nagsugo sa pagbuhat og linilok nga larawan ni Santa Catalina. Ang Diyos o dili. Adili po siya, wa siya kabalo. Ano ka nga naman? Kay na tinuod pa ning uyon sa kabubuton sa Dios, uyon sa Biblia, mingon siya, ang Diyos may nagsugo. Kay sa Biblia, ang Diyos may nagsugo sa pagbuhat og linilok nga larawan. Sa ato pa, diha lahi. Kay sa Biblia, nagsugo ang Dios kang Moises pagbuhat og larawan, wa po nagpataka si Moises og pagbuhat og larawan hangtod wa sugo ang unsang larawan ang gipabuhat. Pero tan-awa karon ang nahitabo. Ang lalaki gibuhat og larawan si San Nicolas. Gitawag pag og Santa Claus, unya justify parehar mo na. Nundo man ko na usa ka babae nga gapa ginger ang gibuhat imbis ang iyang ngalan sa lalaki pa siyang tinuon ay Jose. Pag gapausap na siya, Josephina. Okay na. Duda mata na. Mao na nga gitaktak bitaw ni usama. Ang akong pagtuo usadas gitaktak nga naman. Dili acceptable, dili justifiable nga ang usa ka lalaki tawgon og santa. Asa man na nato nga argumento ha madawat? Ha? Bisan po ako, padadaan ko og notice. Unya butangag Mrs. Mitchell Bindilio. Usaw man na ako pagdawat ana. Hala ato mo iniso. Stricto kayo, og female ka F, og male ka M. Importante na. Pero unsa gibuhat? San Nicolas. Pero unsa? Santa Claus. Mao na gingon na lang legend. Dili legend, lalaki gitawag og santa. Na, mao na resulta karon. Unya ato ning i-justify nga uyon is Biblia. Dili na mo silbig soon. Kay sa Biblia usbon ko, nagtukod sila larawan, naghimo sila larawan, what I mean, si Moises wa nagpatakag himo-himog larawan hangtod wala sugo ang specific unsang larawan na ang ipabuhat nila. Pangutana kinsa may nagsugo nga pabuhatan og larawan si Lorenzo Ruiz. Nya ingon pa siya nga dili niya tayo nubinahan. May gani kaya ako pangutan ang opisyal ba ni? Ingon dili ni ining tuiga adunay usa ka krimen nga nahitabo sa nahitabo sa palibot sa Binondo. Usa ka pagpatay diin gituuhan nga nakasaksi ang atong santo o dili ba hinoon siya mismo ang gipasanginlan nga nakabuhat sa salaod. Mao ni nga ni sibat. Unya, Biblia usay gingon. Proverbio 28:1. Ang tao matud pa din nag-ingon din
ang taong dautan mukalagi bisan walay tao nga magalutos kaniya. Tuwa na. Kay ug wa siya ni Kagyo, di siya kabot og Japan. Ug di siya wa siya kabot Japan, kanus amo siya masanto. Unya, uyo na sa Biblia. Anya kani si Santa Catalina, diwatehan mo ni. Basaon na itong Biblia. Deuteronomio 18. Mabita itong ningon siya nga wapot siya nakasiguro kay sa Dipolog. Wa siya kay kita dirig Santa Catalina. Okay, Brother Mitch, no? Kuha na atong oras. 5 minutes, no? Di na ito ihatag ang pag-cross-examine ni Brother Selbert ngadto sa ato igsuo nga si Brother Mitchell. Nga 5 minutes po. Salamat kay Brad Mitch, no? Akong balikon ng tema, pamatud-an nga ang mga larawan o ribolto sa Katoliko dili supak sa dadog bagong kasabutan sa Biblia. Imong gamit nga silbing pagbarog is negative side ang larawan ni San Lorenzo. Okay. Unsa man gibasihan nimo sa imong pagsupak sa Biblia nga supak ang paghimo og larawan o ribolto ni San Lorenzo Ruiz? Una, ang Biblia nagtudlo nga kung ang Dios mo'y magpabuhat og linilok nga larawan, ang Dios magbuot unsang larawan na ang ipabuhat. Pero ang Iglesia Katolika wa gyoy record nga gisugo sa Dios pabuhatan og linilok nga larawan si Lorenzo Ruiz. Munang munay rason nga akong gisupak. Sa ato pa kung wala gisugo sayop na. Basta wa kasugo sa Dios, sayo po yun. Yeah. Di ba ka pwede mo buhat og linilok nga larawan labi na imong itudlo alang sa pagtulunan. Di mo na pwede. Okay. Imong himuon. Kay gihimuan man og monumento ribolto si Rizal sa tupa sayop na. Wa man nagipasulod sa iglesia nga pagtulunan. Pagdala sa laging nobinahan nga kang Rizal nga himuon og debosyon. Okay. Aron ba mahimo nga dunay kredito ng pangutanaha? Wala man na. Dili man na pwede nimo nga isagol ang gobyerno sa iglesia kay balaod sa gobyerno. Busa kaning atong isyu dili kang Rizal. Kay si Rizal walay dibulto karon ni Rizal nga naa sa inyong simbahan karon. Magbuhat noon mog dibultong Rizal, inyo nang ampo-ampuan diha, indibosyon ninyo, apa ang ato na dihang isyuhan. Dili sa ta moadtos pagampo diha sa tas paghimo, no. Kay niingon manggug ka basta walay sugo sayop na. Now, lain mangita kog laing example. Kining atong Biblia nga naidaan og bag-ong tugon. Sa una panahon nila ni Kristo, karaan raman to scroll, daan raman to wa pa may New Testament. Karon ato naman gitapo, wala may sugo diri sa Biblia nga tapukon na iusa ng daan og bag. Wala may sugo gud ana diri sa Biblia. Dautan po di na kay wala gisugo diri sa Biblia nga tapukon. Dayon ideklara. Una, Brother Veritas, ang imong pangutana, simbuwag na kayo sa tema. Wa man ta naghisgot diri pag bukbayn sa pagkuhanay sa Biblia. Una, alang-alang imong kumpletuhon ng bagong tugon nga wa pa man natapos, wa pa man nakasulat ang mga apostoles, wa pa may mga apostoles, wa pa sa Apostol Pablo natong panahon ni Kristo. Mao na nga ang imong pangutana perting simbuwaga sa tema. Ang tema nimo larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daang tugon. O daang tugon og bagong tugon og daan og bagong tugon o kasabutan sa Biblia. Mao ni ang imong nga ipangutana. Wa man ko nagpamatuod diri Biblia. No, ato lang gi-check ang reliability sa imong argument. Kay nag-ingon manggug ka nga basta dili wala gisugo sa Biblia sayop na. Nya wala man gyud mabasa diri sa Biblia. Example ni Brad Miss to test the reliability of your argument kung makatarunganon ba. Nga basta walay sugo sa Biblia sayop na. Nya wa man puy sugo diri sa Biblia nga tapuko ning Biblia. Motabang. Ito pa na sayop na data. Then kini pong pagbutag numero. Sa panahon sa mga apostol wala man nila butangig numero ning Biblia. Then gibutangan naman is Katoliko na sayop na pud aming mga Katoliko kay gibutangan na mog numero nga wa mi sugo. Motubag nako. Butangan mag numero og dili ang Biblia, wa na problema kay mabasa man di man importanteng numero. Kay ang numero di ko na makaluwas. Ang pulong ragod diha unsay tulumanon. Mura excuse me. Bisag na walay numero na ay numero na mabasa na mahibalot ang unsay atong tulumanon. Dili man ni may man tag manaya ay swertres nga numero atong agdon. Alang ra naman sugarol. Excuse me. Alang ra sugarol ang ang donay maghatag og kabililhon sa numero. Pero di man numero sa Biblia ang importante. Ang pulong man nga nasulat diha mo ipatuman. Busa ang imong katungdanan unta ang pagpamatuod
nga ang Santa Catalina nga anak og diwatahan nga gimuag larawan ang si Lorenzo Ruiz nga nisibat kay naay krimen nga nahitabo og si Santa Claus nga usa ka lalaki nga Santa mao unta na imi pamatuod nga gisugo mo ana pagbuhat sa pagpabuhatan ng larawan aron mo barog ning imong tima kay mo man akong paguba. Sa ato pa, Brad Mitch, naguba na ko ang reliability sa imong argument nga kung walay sugo, daotan yun. Kay ako kang giingnan, wa man ta sugo ang butangan nig numero ning Biblia, pero gibutangan man is Katoliko din ni gamit manggaling pud mo. Wala man nimo na wa man kay counter ana. Mo ay motubag Oh. nako. Wala gyud nas atong issue karon mabutangan ba og Biblia og numero dili. Ang issue karon nga ang imong ipamatuod nga ang larawan ninyo nga naang mga dibulto ninyo sa Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan diha sa Biblia. Ang problema karon kay naay mga larawan nga atong nadiskubrihan nga inyo gani mismo gipangtaktak kay way klaro. Santa Claus inyong gitaktak kay usa ka legend. Mismo kamo ni deklarar nga wa na klaro. O say gipasabot sa legend. Usa ka kasaysayan sa kanhing panahon nga gituohan sa mga katawhan nga nahibalaan nga dili di ay matuod mo nang gitaktak. Okay. Okay, wanay panahon, no? Wanay Ah, ikong panahon na sige. kuana opos na, no? Dahil ato nang ihatag na lang ang mga gitawag na tong summary nga atong ipauna og summary mga igsuon ang atong si Brother Mitchell Bindilio, no? Kay siya may negative ang kinalasan ang affirmative. Okay, Brother Mitchell. Okay, dahil salamat igsoon og higala. Ang tema ni Brother Britas, wag yun nakatoy hakaw bisag gamay. Ano, muna nga niining na, wag ko gitumba karon kay tumba namang daan. Nga naman, pamatudaan nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan o bagong kasabutan sa Biblia. Tulo pa gani ka larawan ang akong dimensyon, wala na. Aupat, apil da ito si Black Nazareno. Wala. Saan man guni pagpamatuon nga di supak? Pag yung ganing di supak, mabasa. Nakaron, si Lorenzo Ruiz, ug wain tao krimen nga nahitabo dito sa Binondo. Dili gyud din tao mo sa kay barko pegos Japan. Gatuo pa man gani siya nga ato siya sa China dadon. Pag abot dito, di man siya pabilis barko kay mubalik mas Taiwan dakpon mo pud siya dito. Uba na lang siya sa mga pare. O niya nahitabo man dito, gipangpatay daw ang mga pare, apel po siya. Nasanto na. Ala ka mo mga kaigsunan. Aninawa na ninyo, pagpalit mo, og nubinahan ni San Lorenzo Ruiz. Mga na, atong mabasa. Lain, Santa Catalina, anak siya og diwatahan, gihimo ang larawan, resulta sa ilang pagtuo nga kini makagagahom tungod sa ilang pagkabuta. Nya matod pa ni Brother Bonitas, wa ko kailana. May pahapas maayo pa dahil ko. Na di ko Catholic Pet Defender kay nakaila ko. Siya noon, wa kaila sa ilang mga dibulto. Sa ilang mga santa. Santa Claus, usa ka lalaki, pero gitawag og santa. Kanya gideklarar nga legend. Kisa gideklarar nga legend, si Sok Fernandez, mo hinungdan nga usas gitaktak. Gitaktak paghanag sa og nahusto pa. Sa ato pa mismo, na ipagpasagad sa mga Iglesia Katolika nga paghimo-himong mga santo, pagdeklarang mga santa, nga wala gyud ay nasubay sa hustong pamaagi, pinasubay sa Biblia. Kay sa kaulahian gipang taktak man. Mao nay rason nga lig-on. O niya ato ganing ipamugos nga wa gyud ni nasupak sa Biblia. Atong ibasa ganiha. Asa gikaning Black Nazarene, gikan sa Mexico. Munang matingala, munang dita ngay matingala nga lahi ra gud sa lagway ni Kristo kay si Kristo one man Hudiyo. Matod pa ni Brother Bonitas nasunog. Wa po sa Biblia na ba nga si Kristo nasunog? Wala ko kay baluana nga
Nabasa na ko sa Biblia nga si Kristo na sunog mo nang ato pong hulagwayon siyang agipo. Di ba? Kaya nga naman, gikan siya sa Mexico. Black Nazaren. Dili gikan sa Jerusalem. Di mo do mga kaigsonan ng mga kaigalaan atong yun diring napamatud-an. Nga daghan kaayo nga mga linilok nga larawan sa Iglesia Katolika na dili yun uyon sa Biblia. Unya matod pa niya sa katapusan niyang argumento yun nga medyo amingon siya nga ang iyang gihugtan okay ang larawan basta dili ilhon nga Dios. Atong basahon nabinahan ni Senyor San Antonio at Santo Niño. Page 3. O Senyor Santo Niño, ikaw akong hari, ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. O sa gingon doon Santo Niño, ilang Dios. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa atubangan sa imong santos nga larawan. Atuwa na. Yamatod pa ni Brother Bonitas, basta ilong Diyos ang larawan, kana noon sayop na. Dakha na ni sayop. Mo na mga higalang mga kaigsonan na kini nga ti maigsoon, wag yun nakatuloy hakaw bisag gamay. Mao na nga ang nahitabo karon mga kaigsonan ng higala. Atong nakita din nga daghan kaayo nga mga larawan sa Iglesia Katolika nga kana mga kaigsuonan angay gayud susihon kay sa Biblia lang una sa kung imong hatagan ang Biblia pwede ang linilok nga larawan pagahimuon pero paghulat og Dios ang magsugo nga pabuhaton kag larawan unsang matangas larawan ayaw pagpatakag buhat-buhat og larawan nga wa kasugoa kay si Moises wa gyud nagbuhat og larawan hangtod wala sugoa. Daghang salamat ug may hapon kanaton tanan. Okay, nitingog na ang atong si Mr. Timer, no? Ang 5 minutes. Nga paghatag og summary sa atong igsoon, Brother Mitchell Bendilio, ang usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Ako ihatag ni Brother Salbert Dondoyano ang atong kinalasan nga mahatag siyang summary sa Catholic Faith Defender. Salamat kay Brad Mills no sa imong summary. Kay akong unahog hisgot ng kanang wala sugo aba sayop na dayon. Dili na siya matuod kay kung mao na bisan ang mga Seventh-day Adventist maigo po na. Kay gamit-gamit man sila og Biblia nga na inumero nga panahon sa mga apostol ang ilang kasulatan o man butang ignumero. Dayon wala pud sugua si Ellen White nga maghimog mga libro. Oo. So kung wala isugo dautan na so dautan po sila gapil. Kay naman po sila gipangbuhat nga wala sa Biblia. Now, ang atong gibasihan nga ang matuod nga simbahan pwede gyud makahimo ana kay unang-una na ay authority ang simbahan. No? Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. So mao na nga atong na tubag na nga punto din. Mahitungod pud anang pagpalit sa ribulto. Sa ako na laging giingon, ang balaanong mensahe ana wala na gibaligya kundili ang kanang talent sa gahimo sa ribulto. Nya business man gud pod. Kay karon wala may butang ron nga di na to mabaligya. Posible yun daghang ka kwarta di ibaligya nimo kung di nimo ibaligya kung imong ilibre. Pero kung apiki po ka then naa kay talent sa paghimog ribulto, pwede ra man na nimo ibaligya, reasonable mo po na. Ay lag ibaligya ng kabalaan sa butang. No, mo bitaw nga kami kung mamaligya mi ribulto, Biblia, ang materialis kay dili man ko kakahimo pug di ka mo gasto ana, no? Pero ang mga balaanong butang wa nay bayad bisan kana galing bunya gali kanang atong gibayad dili man na gyud bayad gyud sa balaanong bunyag kundi sa kahago man na sa talent man na pare mo imong gipatungdan ana. Dayon adto ta sa katong ribulto nga kanisan ni sa Nazaren nga sa Biblia wa man to nasunog si Kristo. Wa bitaw masunog si Kristo sa iyang pagkataong buhi. Ang giingon natong nasunog katong ribulto namo niya nasunog. Motong nahulagway po siyang sunog yang ribulto. Dili itong buhi si Kristong nasunog. Wala na sa Biblia. Mutuot ana. Dayon, katong mahitungod po sa Santo Niño, now, ang Dios gyud diha sa Santo Niño dili nang ribulto. Kundi katong si Kristo gyud mo to Dios. Now, kanang among ribulto niya nga Santo Niño ang iya ng handumanan. Ang iyang larawan, ang iyang simbolo sa pagkabata. Kay kanang word Santo Niño meaning balaan nga bata. Naman na sa Lucas 1:35. Balaang bata si Kristo na. Kay kinatsila man ang
Santo Niño sa balaang bata. Mabasa gali na no kung hubaro na tug balaang bata na nasa Lucas 1:35. Nya kanang Santo Niño namo nga ribulto, ang ribulto ra na. Pero sila na nga ako lahi tong buhi ko sa una nga bata pa ko, lahi po nang akong picture ana. May na ba lahi ng picture, lahi ng gipictura, ang tag-iya gis picture. So kanang among Santo Niño nga ribulto, mao na ang ribulto. Paras pod ni Rizal, lahi si Rizal, lahi pod yang ribulto. Inana. So ang Santo Niño nga bata nga si Kristo, katong bata pa gyud siya. Pero gibuhatan na mo handumana ng iyang pagkabata mo ng Santo Niño na mo nga kuan. Then ang amo laging tema pamatud-an nga ang mga larawan ug ribultos Katoliko dili supak sa daan ug bag-ong kasabutan sa Biblia. Murag wa jud koy nadungog. Bisag usa lang gyud ka bersikulo sa Biblia nga ang larawan ni Santa Maria supak sa Biblia. Larawan ni San Antonio, San Vicente supak sa Biblia wala gyud. Yan ang yang gibalik-balik katong si Santa Catalina. Now, per buhat og larawan sa ako nang giingon basta dili lang ipakadiyos dili na supak. Then ang yang gisuwayan og argyo sa kinaiya atong Santa Catalina. Gani dili man kay ko modipin sa ani kay gitaktak na guna matud pa ni Brad Sok Fernandez. Munang dili ko liable nga modipin sa ana kay gitaktak mangalina kay wala man ay formal kanonisasyon. Di ba? Ang iya ra untang itumbo katong mga gikang pang officially canonized gyud simbahang Katoliko kana mo yang banatan unta. Pero kay sa kuan si kining mahitungod pod sa Santa Claus, now dili sa ko mo hisgot og ayo although na I note si Nicolay nako ana pero dili sa ko mo discuss pod og maayo ana kay ako pa po ning i-refer og maayo. Pero dili ko liable ana sa atong debate ron kay ang atong gipabarog lagi sa debate nato dili anang unsay kinaiyaan ng mga santusa kundi ang mahitungod sa ribultura dili sa kinaiyaan ng mga tawhana. O ayang gibanatan si Lorenzo ang kinaiya ni Lorenzo. Nga dili man naman atong tema, no? Ang pagbuhat og ribulto pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia. Muna nga ang iyang trabaho unta sa pagnegative, iyang basahon sa Biblia ng larawan sa mga santo supak sa Biblia, no? Kay ang dili ra gis Biblia nga mga larawan ribulto kato mga Diyos, no? Baal, Mercury, Diana, Astaroth na abagod mi ribulto ana. Wala. Ang amo mga ribulto puros tanan mga santos. Naamang gali hayop pero wala namon nagipaka-Dios. Okay, no, tapos na Brother Veritas ang 5 minutes sa imo ang summary. Dayon wa naman tay ikong oras no. Yamuton over naman ta. Salamat kay Brother Salbert Dondoyano no sa Catholic Faith Defender sa Roman Catholic Church ug sa ni Brother Mitchell Bindilio sa negative side no sa Seventh Day Adventist Church nga usa ka evangelist nga ang tema nga pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Dato ihatag po ni Brother Toting ang mga mo timbaya sa ni sila no kay bisagwa sila kapil sa debate diyon sa inyo ikakuan po no sa Brother Toting nung tayaw sa Bawal comment ha. Lakrais. Bawal comment. Timbaya lang Brother Toting. Magpatibaya lang ko sa tanang naminaw karon ining maong debate. Hinaut pa unta nga kamo makakato og mga pagtulunan mahitungod sa atong basihanan sa Biblia sa matag pundok ining ato ang kalibutan karon no. Patibaya usab ko sa mga igsoon ato sa San Jose, sa Rusminya, sa tanang mga ra Christ Jesus og dili ra Christ apil na tanan. Labi na may balase daghang salamat kini tutilon tayo ang inyong magbuwali. Daghang salamat. Okay, ito ihatag ni Brother Kuan po, John Ryan Ruidas sa Catholic Faith Defender. Bueno, dagan kayong salamat. Kini si John Ryan si Ruidas sa tanang mga naminaw og naglantaw sa away ni Pacquiao nga hantod karon nga wa makita sa live wa na pildi na sa Pacquiao. Wala, dagan kayong salamat. Okay, salamat kay Brother John Ryan no. Dayon ato nang ipahibalo no nga sunod Domingo pohon atong programa sa igsuon natong pastor no sa Baptist no sunod Domingo pohon na siya magsugod sa iyang programa dayon kana ang mga alas 2 taman alas 2:30 no ang iyang oras then sunod Domingo pohon mga igsuon nga naminaw karon sa tong programa nga magsugod ta alas 12:45 na no sa kaudtohon ngadto sa alas 2 in punto no ato ang programa sa sangka sa Katarungan dayon sunod Domingo murag mag sharing na sa no Pag Domingo, pagka
Okay. Sunod sa kuan sharing sunod Domingo. Pizza kuan na sa nang July 18. Oh, sa nang June muna, no? Sunod na lang sa kuan no panag-sharing sunod Domingo. July sa mga July ba? July 16. Sa Congregation of Yahweh, no? July 16. July 16 kami sa Seventh-day Adventist og si Edgar Sumilay. Sa Yahweh. Sa Yahweh, no? Aron po makapaminaw ang uban ng mga Maka paminaw po sila, no? Sa side. Dayon kanang ang programa, no, sangka sa katarungan madungog gyapon ninyo sa matag adlaw Domingo po, no? Nausom na tong oras sa inyo ang mga radyo sa 981 AM band o 94.1 sa FM band. Dayon pwede sa ninyo makita sa live streaming, no, sa RMNDX DR Dipolog sa YouTube. Dayon na po ni record sa YouTube, no, kani ato ang panagsangkaay karon, no, recorded na sa YouTube. Dayon ang programa, no, iyagya po kini sa estasyon sa RMNDX DR Dipolog, pinaagi ni station manager, no, Sir Edgar Dagumo, ang ato station manager. Dahil mosunod na diyan ang programang Harana Balik Kultura, no, ang mga kanta nga kinaraan na mga music, no, pinaagi sa ilaang leader nga si Alan Barrett, no, kauban ni Roldan Dangkalan. Muna sila mo nagdala ng Harana Balik Kultura. Musunod na sa mga pipila ka mga pahinumdom, no. Dayon, salamat kayo, no, sa inyong pagpaminaw. Sunod Domingo pohon kay wa mo tay tima, makapaambit mo pinagi sa inyo ang mga text. Salamat kayo og sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo, kini inyong ubos nga lagad Brother Nicolay Emlosinyos, ang moderator og angkor sa programa nga Sangka sa Katarungan. Og akong itinover ni Engineer Expedito Ilumba ang atong technical side. DXDR 981. Tatak RMN.